Kayod tuig 2024. Siguro doon na kamoy mga gihimo aron na mahimo gayod na masadya malipayon ang atong pagsugat sa bagong tuig 2024. Uban nalingaw sa mga pabuto, fireworks, ang uban na malit, nangita, mga lingin, mga round, mga prutas. O siguro kadaghanan kaninyo ang naghikay o mga lamig kaayo, mga pagkaon o mga ilimnon. O ban nangita gayod sa mga matahom, mga nindot, mga attractive nga mga sinina para sulob sa New Year. Ato nga makita dire kanang mga ingon nato nga matahom, mga nindot gayod, mga sinina nga inyo karon na gisulob sa ato nga pagsaulog, pagsugat sa bagong tuig 2024. Upang kining tanan, kinahanglan na ato gayod tagaan o mas lawom na kahulugan. Karon na mahimo gayod na papuslanon, mabulukon, makahulugan pag-ayo ang atong pagsugat sa bagong tuig o aron na mahimo gayod na ang tibuok gayod na tuig 24 mahimo gayod na malipayon, maayo, malinawon alang kanatong tanan. Kay mao kana ang atong pangandoy, mao kana ang atong mga gipangayo labi na gyud sa atong Ginoo. Ang mga pabuto, fireworks, mga himo nato, mga masaba, mga tunog, kana para kanato, para sa mga Chinese, kana ato gigamit para sa atong pag-abog, pagpahawa sa mga dautan na espiritu. So di lang para lang nga kita maglipay-lipay, maglingaw-lingaw. Apan ang katuyuan gayod, ang simbolo sa mga pabuto, mga masaba, mga gihimo nato sa labi na gyud sa panahon sa atong pagsugat sa bagong tuig aron na atong papahawaon ang mga dautan ng mga espiritu. Ang mga lingin na prutas atong gipangita, gipalit aron na mahimo kini bahin sa atong pagkaon sa New Year na nagsimbolo gusto natong atong mga kinabuhi ilang mahimo taas apan walay katapusan, walay kinutuban ang atong mga kinabuhi o kanang gisimbolo sa round, walay katapusan, walay utlanan. Mausap ka na ang atong pangandoy, hindi nato gusto nga matapos sa atong mga kinabuhi. Walay bisang kinsa ka nato gusto mamatay. Gusto natong tanan kita nakaangkon sa kinabuhi walay katapusan. Mao ka na ang simbolo sa mga round ng mga prutas nga ato gayud gipangita nga mahimo nga bahin sa atong hikay. Ang mga lami, ang mga pagkaon ato gisaluhan, panagambitan sa ato pagsugat sa New Year kana
aron na kita nga magkayusa sa ato nga pagsaulog, sa ato nga kalipay, sa ato nga pagsugat sa New Year. Gusto nato nga kita makatambong gayod sa mga bangkete, sa mga punsyon, nga kita makaambit gayod sa mga lamig kaayo nga ato mga giandam nga mga pagkaon. Ug ang mga sinina nga mga nindot pag-ayo ato gayud gipili aron ato nga isulob sa ato pagsugat sa New Year. Kana gusto nato nga kita mga maanyag atahom gayud na tan-awon sa ato mga kaubanan, sa ato mga isig katawa. Kung ato nga pamalandungan pag-ayo kining tanan, ato nga gipanghimo sa ato nga pagsugat sa bagong tuig, ang himpit kayod nga makahatag niini kanato, makatuman sa ato mga pangandoy, walay lain kung dili ang atong Ginoo mismo, ang atong manluluwas sa atong Ginoo sa Kristo, gisabak, gipanamkon sa ato inahan Santa Maria. Kinsa man gayod kanang makabuntog, kanang makapahawa sa dautan ng mga espiritu, sa tanang dautan, sa sala mismo, sa kamatayon mismo, isa makahatag kanato sa kinabuhi na walay katapusan, dili kanang mga round na mga prutas. Kapan ang Ginoo lang gayod o makahatag niini. Ug kinsa man ang gusto kita mahimo nga mga maanyag, mga patahom sa pagkatinuod lang. Kita pagasuluban kanang magahimo kanato ang mga nindot na katawhan. Ang Ginoo lang mao makapasulob kanato ni ana nga biste nga matahom kaayo, maanyag kaayo. Kung kita iya nga bistihan sa iya nga Diyos nun na himaya, sa iya nga grasya, sa iya nga pagkabalaan. Kinsa man ang makapangandam alang kanato ng bangkete, nindot pag-ayo, bangkete nga puno sa kalipay o kasadya na walay katapusan. Kisa makahatag kanato sa kalipay na walay katapusan. Ang Ginoo lang mao makahimo ni ana alang kanatong tanan. Kining tanan mao ang gusto ipaambit, gusto niya nga sinati alang kanatong tanan. O kanang hinungdan nga naman na pakatawo, na tawo ang atong Ginoo Kristo. Kahimo nga sama kanato aron na kita iya gayod na paambiton sa tinuod gayod na kalipay, sa kinabuhi gayod na walay katapusan. Kita mahimo gayod na mga dalaygon, mga bulahan, nabigyon sa tubangan sa atong Ginoo. O kini naitabo kanang pag-abot sa atong manluluwas, sa atong Ginoo sa Kristo, nadala kining tanan ng mga gusto niya na ipaambit kanato. Niyagi mismo sa atong inahan Santa Maria. Mga karon sa bagong tuig, ato nga gipasidunggan ato inahan Santa Maria bilang inahan sa atong Ginoong Diyos, ang atong Ginoo Kristo, anak man sa Diyos, o atong inahan Santa Maria, o man ang iya nga inahan, o nga siya tinuod gayod na inahan sa Diyos. O pinagi sa pagsugot, paghalad sa atong inahan Santa Maria, sa plano, sa kabuton sa Ginoo, o na siya mahimo nga inahan sa atong manubos, natumang gayod
Ipanamko niya gayod, isabak niya at maluwas o natawo gayod, niabot gayod ang atong manluluwas aron sa paghatag kanato sa kinabuhi o kalipay, walay katapusan. So kita nagapasalamat sa ato inahan Santa Maria sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon alang sa plano sa Ginoo. Kung wala siya mupasugot sa plano sa Ginoo alang kaniya o alang sa atong kaluwasan, siguro hangtod karon dili pa nga moabot ang atong manluwas, dili pa matawo atong manluwas. Kung dili pa moabot, dili pa matawo atong manluwas, dili kita makasaulog sa Christmas. Dili kita mapuno sa kalipay kasadya sa matag December 25 o kita nagasugod sa ato pagsaulog sa Pasko, sa sugod pa sa mga Burmans. O dili nato kana mahimo di kita makasaulog ni ana. Kundi tungod sa pagtugyan, paghalad sa ato inahan Santa Maria, yang kagalingon na siya mahimo kainahan sa ato manluwas aron ng atong Ginoong Kristo mabuhat gayud sa atong kinabuhi karon na ato gayud maangkon ang atong kaluwasan. Ang gusto, ang kabuton sa Ginoo, kita makaambit sa iyang Diyos no na himaya sa kalipay, kinabuhi na walay katapusan. O karon sa atong pagsugat sa bagong tuig 2024, naton ta dili natong kalimtan kung sa gayud ka importante ang Ginoo sa atong kinabuhi, ang atong manubos sa atong kinabuhi. Kung giunsa paghatag o dakong importansya sa ato inahan Santa Maria, ang kabuton sa Ginoo, iya pagkainahan sa ato Ginoong Kristo, na tuntang ato sab nga tagaan nagakaigo ka importansya ang pag-abot sa ato manubos o kana mas mahiduol gayod kanato o kita musunod sa paningingnan sa ato inahan Santa Maria ato gayod na paningkamutan pag kita usab makasunod kanunay sa kabuton sa Ginoo alang sumataw sa kanato ay pinagi lamang ni ana ato gayod na maangkon ato makabot ato madawat ang atong kaluwasan o pinagi ni ana nga kita maluwas sa tanang dautan, luwas kita sa katalagman, sa kalaglagan, sa kamatayon na walay katapusan, o pinagi ni ana sa pagtuman, sa kabuton sa Ginoo. Kita kadawat gayod sa mga panalangin, mga benisyon na dala kanato sa atong Ginoo. Ginautunta o kana ang may tabo gayod sa tibok tuig 2024 sa tibok ngato nga mga kinabuhi. Kung kita musunod lamang sa paligingnan sa ato inahan Santa Maria, kanunay siya matinumanon, matinulanon sa iyang katungdanan sa Ginoo, sa kabuton sa Ginoo, sa plano sa Ginoo alang kaniya. Kita mga muyo sa ato inahan Santa Maria, kita kanunay niya ubanan, palipdan, tagaan sa mga panabang ato kinahanglan aron na kita makasunod sa paningingnan, kita makasiguro gayod sa bendisyon o palangin sa Ginoo katong adlaw-adlaw gayod na kinabuhi. Palihog manindog. Ato karon ay payag ang atong pagtuo, nagatuo ko sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhay